suwat ang pagkaroon nga tagan ag pagtagad. Pinadakin is usak ka lalaki. Mapatago lang sa nga Simon. Nga, mas bisiklitang Simon na may bisiklitang Simon. Okay, kinagibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Mungkin ka lang atong sender, si Simon. Kaya game tangbahin ni sa akong kapuyo taon. Gusto na gilun taming magminyo, magpakasal, pero doon na yung mga kakulian. Pero aron ninyo yung masabtan. Kining akong istorya, no? Inaniyon ako pagsugod sa ulitaw pa ko. Nang munday, kuan ba kining pwede mo nyo na? Oy, unsa man na? Kuan, manguyab ako si mong anak taon nang si Sheila ba? Uy, Simon, ayaw sa taon do, kay nag-eskwela pa na siya. Oh, sige lang, wato na ako, o mauli na siya. Ka man tingali. Di pa ko musugot ka mag-uyab-uyab ang akong anak, nag-study pa na. Unya, nagmahuman na sa eskwela. Mabuhi na siguro ron to nang, wato na ako. Bugo maning bata-taon, di magsapot. Nag-eskwela pa. Human na usa siyang pag-eskwela. Mau gani na, human tingali karon. Karon ta taon, human, na may klase taon, o gabi iwa may klase. Kikiton kumaka ni suwang yung buang ka, eh. Pawag na pa suwang yung muda. Liwat ko sa kay Supri. Pwede nga mag-uyab-uyab ang akong anak. Unya, nagmakagraduate na. Di ka ka, Je? Imo pa dahil siyang pa-graduation nun ay? Sama di ay. Ngano, ikaw mo pa-eskwela niya? Ako gani kakatiwas sa eskwela? Sige lang, wato na ako. Kano sa ilang graduation? Sama di ay. Mag-ataga sa ilang graduation. Lakaw dito sila eskwelahan ko. Pag-atang dito, magsugod ang ilang graduation. Pag-atang dito, ha? Bugo! Wadyo ko masurinder sa kong gugmang Sheila. Ang to nga nakagraduate gud siya. Ug mao nga mirangkada din ko sa akong pagpaulitaw niya. Ulsa Simon, nanguyab ka sa anak ni Munday nga kapatig batasan na ng kinahanan na. Mati kay batasan Simon. Di man ang inahan akong panguyabantay. Iya mga anak tay. Lagi. Pero ang inahan ba, si Munday, naibaba-araba na, murag masinggan sa hapon. Sige ratatat. Gawas pa, dili ka sugtunan ng Munday, oy. Ano si Munday man? Ang iya mga anak ko kung panguyaban, sila ba? Ka ba nga dili ka niya type? Yun ang Munday? Sa sila ako gusto. Oy, dili sila Munday. Ano ang tawag na tayo? Paminaw. Dili ka niya type, kaya dili ka keyboard. Keyboard? O kang mouse. Ha? Keyboard sa di mo tayo, oy. Ikaduha, taas kayo na silang standard. Dili ka kapasar, ano, oy. Kanang magkaliwata Simon, may pagmangita ka di ako kay-ukay. Paita, mantinil, mantinil mo kay-ukay. Ikaw ba, judgmental ba kay katay? Lubriha, judgmental. Imo mahukman din ng tao. Narayo, bahala ka. Rachel, salamat kayong gitagaan ko ni mo higayon ng magkasulti. Simon, sa di pa ka basulti sa imong tuyo dali nako, may nang mahibaho ka. Naunsa man, Rachel? Sultihan ta ka ha. Daghan nang miagis akong ginabuhi. Mga kasakit, kalipay, pag-antos, way bukas, way sudan. Pero sa dihang miagi ka, hasta mong kaldero nawa. Nakani mo? Joke lang ito eh. Seryoso sa kay ka, oy. Sintoyan ni mo, manguyab ka nyo. May ilang kasi mong dagway, oy. Bitaw, Rachel, abi ni mo. Hindi na ko mutanaw Google kay sa diyang nakita tika. The search is over. Amo, makaay si Boy. Kalibutan, no? Murag katawanan kayo kay giabot kita sa Ginoo ray. Sa kadaghang mga tao, makapaibong kayo kung nganong kitang duha ang nagtagbo. Ingon si Lord, basta kuanggulon, angayng tapukon. Amaw. Hala, kita juga kasapan kas ginuudo. Hala, maliw ko ni mo, be. Basahar ko ni. Hindi na ako maklaro ako. Ako yung tipara. Saan na, uy? Kani ba? Usa ko nun ni kay bulungang mensahe. Basaha kay di na ako maklaro. Yaraw. Saan din nakasuwat diri? Basaha lang, good. Kay di na ako maklaro. Basaha. Okay. Ay, I love you. Yes! I love you too! I love you too! Uyab na ta! Bukas ito eh! Nakalitan yun sila sa kong diskarte. Sugot yun ko niya. Nagkauyab yun mi. Kay may pagbati ba sa diya siyang gitipiga di rin ako. Unya, ikaw ang ligaya ko. Ay, tatay.
Yati liluan. Kamalipayon na sa kung ulit tao da. Puro magkadawat og bonus. Away bonus ron tayo, white carpet pant. Tay Pascual, balipayon kay Coron, kay sa katapusan, naangkon ko na ang kasing-kasing sa babae nga, gipangalihan nining akong kalag ug dugan tay. Yamatra, malagrom ba ito? Oh yes, of course, because I'm so happy today. You know what is today? Today is the next of yesterday. Ilong ka, Simon. Tay, kanang, tay, gisukot mo sila. She's already mine. Tay pa. O sibot mo ipasabot, ha? Magminyo na ka. Ako kuhan, kinang, kung buligan sa kapalaran, tay. Oh, makuna tay Pascual. Huwag mga kakulian. Only heaven knows. O sige, anak. Basta kay kalipay ni mo, suportahan ti ka. Simbaron, ha? Magpasalamat ka, nga imo na ang ikahibalag ang babae sa imong kasing-kasing. Magpasalamat ka sa Ginoo. Ha? Magpamisa ka. Kaya sa katapusan, nagkauyab karagyot. O tay, magpamisa ko. Mudagkot ko ato San Vicente Liluan kay para magkita Miss Father Siano Ubo dito. O di ba ni Father Dondon Barok o di ba ni Father Josue Kaduna? Mayo. Mao ni ako buhaton tay. Kinahanglan. Ang rosaryo ko, buhaton ko ni og aging pasalamat tay. Anak yun. Kinahanglang magkamaog kang mo pasalamat sa Ginoo kung unsa may nadawat ni mong grasya. O mga butang nga makalipay ni mo. Simbag yun og siguro, anak. Ha? Asa man tadong si Moin? Kasabi na itong mag-date, ani? Uy! Ko aday, kini manimbaw na ta. Ay, Domingo maron. Kunya, gikat ta manimba, naon ta. Nuyad, wanat nuyad at inis. Wan kubuya at dos inis. Ha? Asa man nakti? Galaw tag sige kay bugnaw kay dito sa sinihan. Pero asa ta manimba? Asa simbahan. Lama sa na sa mall no na yung mga misa bro. Dili, asa ta nga simbahan manimba? Sa katedral. Ay dito kay na yung mga minister dito. Ako tatay sa minister po dito. Uy hala, di mo ko pwede dito. Oh, ano man? Lain may tinuhuan, iglesia man ko. Ha? Di man masugot ang akong tatay kung ato ko masimba sa inyong simbahan. At tulad sa amang simbahan. Wag yun may kasimba itong adlaw kay di ba masugot sa nga di man masugot nga adto simba sa simbahan. Mao nga ang resulta dito hinon mi sangkus motel. Salamat tayo. Ako gire ka gugmader na ako. Kay imo mang surrender ang bandera sa puno ug langom sa bataan. Mahal ta ka mo pero maulang kayo nabalaka ko ng atong sitwasyon. Panaglahi man itong tinuhuan. Ano sa uman na tuan ni? Masukot nga ka nga. Ano lang tapakasal sa musibahan? Sa simbahan katoliko ba? Ako musukot ko. Pero problema, siguro yung dili musukot ang akong tatay. Ano man? Pastor mo to akong tatay sa among simbahan. Dikit tumusukot. Ikaw, misugot ka nga at tulong tas among simbahan mapakasal. Ako'y noon, wala ko problema. Pero akong tatay di sa tumusugot kay minister mo tos katedral taon. Yun, sa uman na tuan ni Moin. Isulti sa ako sa kong tatay. Usman sa nato ka usabi. Ha? Hindi ka human. Isulti kayo ko sa mong tatay po. Okay ka? Sige. Mas baga usa. Kanya ka nas amang kamusulti. Maayong gabi, inay. Tingog na nanay mo. Uus ba ko no? Nay, may gabi, inay. Kisa man ang imong kuyog. Ay, may nalang tingog na. Wa na kailan ako ng munday? Uy, ikaw ni Simon? Oo, nang. Sa may tuyo ni mo, manguyab ka sa among anak? Mananang? Uyab na mi sila nang. Uy, tinuod na sila? Oo, nay. Mana naman mi. Unsay man na? Manamugkuan? Mananay, kiubukan ako muhan ni Simon. Kalahan. Pagtarong dia, gisurrender dia ni mo ang bataan? Nailog na ang bandera sa kaputli? Mananay, ang bandera sa pun nga puti, unya ang tunga nga doon may dugo.
Nakuha na ako, nay. Mao nga niya, magnanay na lang ko nimo. Mao nga niya ako kay nanghid ko nga magpakasal mi sila. Bungot sa ito'y ni mong bataa ka. Pedreng! Pedreng! Ay, sa likod, sa mukha ninyo, kaya nagbasa pa ko galing Biblia. Ano yung siya nga rin? May problema nga atong anak. Dili man na problema, Nay. Kay mga asawa man ako si Simon. Bitaw ng munday. Di na ko talikdan ang akong kakuha ni sila. Sabay problema ba? Unsa man na, kwarta na. Para bugi kwarta dire. Ang imong anak ay magminyo na no na siya. May no. Lumya Pedreng, oy. Karaan biyan na. Usay magbinyo. Magminyo na ka sila. O, Tay. Sakto naman ko sa edad. Usa ko mo mga lip nila mo. Ako, usa mo. Automatic ba ninyo? Nakauyab na mo. Nay Pedreng, nagka-chir-chir na gali minoy. Usa, kalami ako bungo sa itoy. Yaw saon man eh. Ha? Nakuha naman bandira sa kaputi sa atong anak. Busa angel ang tingali ning ipakasal tayo ning duha. Kay basig mausab niya ngura-huna aning laki. Dili na oy, no return exchange gini ako Bida ninyo, oy. Bida, sutihan mo, no? Kami sa una si Munday. Ha? Ikan sa mong pagkauyab. Pero bida, naabta ba ni usa ka tuig, una nagpakasal. Pero kamo, automatic bayan ninyo. Yaon sa may gusto ni mo, Pedreng. Ug mausab ang una-huna sa laki ug di na mga sawa sa atong anak. Be. Igub! Sige. Oy, laki. Ako, tay. Kisa mo na eh. Unsa man ka, babae ka? Lalaki. Oy, adi di mong mga ginikanan, ha? Kinanglan, ha? Nga masabutan leo na mo ang bahin sa inyong kasal. Ora mismo. Kisa man na si Ura mismo, Pedreng. Tinirang balot. Aw, apin ako tindirang baseball. Ay, pagkakidot mo. Ha? Kinalaging gusto kong pakasal taon mi sila. Gida ako dayon ako mga giniganan pagkaugma dito silang sila. Aron mamay mi. May adlaw ni Pedreng, ang Munday. Mao ni akong ginikanan sa Tatay Pascual o si Nanay Doria. Tay, Pascual. Mayong adlaw ninyo, masampid lang ko daan ninyo mare o pare, ha? Bitaw, mag-anad-anad na lang tagdaan kay ipakasal na manggidkahan ni nato sila. Sa di pa nato sabutan. Na may gamay giandam na mo para salo-salo ba. Mas may tingaling manaon na taguna. Naasad may kamandita nga mga pagkaon. Ato rin sawaan. Naala, mas may mga untadaan. O sige, plaster na ninyo mga pagkaon. Okay. Manamong yung tagpangaon, no? Kanang mas mayo nga ato na hisgutan ang bahin sa kasal sa mga bata. Mare, pre. Sige, unya usaman. Kung usaman gusto ninyo nga magkasal mo. Oy, Simon, sila. Ako kuhan tay, sa sunod buwan lang tay. Sa unang semana ba? Pizza 3, adlong Domingo. Unya okay ra ka sila? Okay na ko. Kamu, pre. Way problema na mo eh. Inyo man ang lalaki. So, obligado mong kami kayo mo gasto. Pero ayaw lang mong kabalaka kay mo abag ihapon mi kung unsa may mga gastuhan. Okay. So, akong suggestion nga adto lang mo pakasal sa katedral, no? Kay layman man ko dito. Pwede na mahimo, pre, oy. Unsay ngan? O kinahanglan, ato na pre. Ha? Ato na sila pakasal dito sa among simbahan. Kay pastor god ko. Ato sila sa simbahan o sa iglesia ni Cristo. Dili mahimo, Prida. Kuan, amo man ang sa lalaki may amo, so dapat kami ang matuman. Asa ko na bala ora makita na to. Purbida, no? O di ko musugot na, pre. Mauwa ko na sa mga sako, purbida. Pastor god ko. Adto sa among simbahan. Nya ako, liman man ko sa amo, sa ha? Mauwa usap ko. Mga adto gina sa among simbahan sa katedral. Giyahak na ni. Oy. Di ko musugot nga ato sa inyong simbahan. Oy, labaw na may mariga dili may musugot. Kinahanglan nga ari sila magpakasal sa among relihiyon. Og mao na, kasayo na way kasal may tamo. May mungkusoy. Sige, way kasal, oy. Paminasa ko. Di ba kawo magkasinabot? Salain na lang ko magpakasal. Adto lang ko magpakasal sa ako
akong amigo ay katong lain lang tinuhuan kato si Vic Arellano o si Boy Meneses. May itong ilang tinuhuan kay bisag unsay relihiyon kaslo nila. O sabay nga na ng relihiyon, anak Simon. Kuan, balaan nga bagag. Sa English ba, huli-hul. Tanyag mo, magpala sa dito sa huli-hul. Mangka sila. At kapakasal sa huli-hul. Ahak mo ni sila. Tanamon. Mao ni among problema ang sila kay di mo kasinabot ang masig kaginikanan tao na mo. Kay nga mao ni sila, pastor man sa ilang tinuhuan nga INC. Unya si tatay pod liman papagtaon sa mga Katoliko. Usaon man nila mo taon, di man musugot taon ng akong di man sad musugot ang akong uyaw nga maglipin may kay magagan pod siya sa iyang amahan. Og dili sad musugot ngadto may pagkasal sa ilang relihiyon, di man musugot. Lain man po kayo. Mao ni among problema ron. Gusto kayo namin magpakasal taon sila. Aron mailun na taon mi. Mi kamo bam kung unsay matambag diya sa Bible bam o Ate Pres, tabangi taon mi ninyo taon. Aron maangkon kuning mahal na kong asawa sa umaabot. Di unsa man kung kamoy pasultihon, Simon. Okay, Ate Pres. Okay, atong sender ka doon, Goliath. Ay, Simon taon. Simon ba to? Ako si, kisa to? Ako siguro Simon. Simon ito. Simon? Simon. Si Ang Simon problema ni taon. Simon, Ang problema si Simon, Ate Pres, kay... kasal silang anak. Oh, lain-lain magtinuhuan gud. Lain-lain ba? Ay, gabi, ano yung kano eh. Nya ato sila magpagkasal sa huli-hul. Huli-hol. Okay, dili magkasinabot ilang masika ugangan ang mga ginikanan. Gahanggaw. Dili magkasinabot. Si Pascual na mo sa katedral, niya si Pidreng naapod sa Iglesia ni Cristo. Lagi. Puro sila mga nonta mga doon nagikuptang mga katungdanan sila masikasimbahan. Yato lang usa sila magkasal sa kuan ba? Huwis ba, di ba? Oh, huwis lang sa... Huwis sila magkasal Oh, sila. tinuod na. Oh, Wa man gyud ay. kuan. Way gilabanan nga ko. Ano, huwis ka. Huwis na una. Apa naghisgot man og Biblia si Juan Simon, ngota naman siya siyang basahan. Sige, kaningon siya. Huwag na yung mabasa diha, bambina, tabangi taon ko. Ug angay mahibawan nga si Simon, di ba mao man isang Simon Pedro? Pedro. Unang Santo Papa. Unang sa to, Papa. Oo, Ang gibilan sa yawi sa atong labaw mo. Oo, nga gingnan nga ikaw, Pedro, or Simon, maurog mo kung kumasayop, no? In fairness sa atong mga kuan, mga pare nga naminaw. Kanang ikaw ang bato, tugkurong ko diyang nimo ang simbahan, ug walay makalumpag ni bisan ng kamatayon. Ni anak man na siya. Mo bitaw nga gingon nga ang Katoliko, madi ko na tinuod nga relihiyon, kay gikan man ni Jesus, ngadto ni Pedro nga unang Santo Papa, ngadto na sa mga apostoles. Malalis mo iglesia na. Mao lagi. Kaya gisulti ko nun ni Jesus, tukuron ko ang akong iglesia. Wa man ko numingon nga Katoliko. Mao sila lisan. Wa di matugkad, oy, di matugkad mo. Dili ko ano? Apan ug moari ka diri sa ang pinadayag 22 Revelation 22 verse 15. Si Jesus mismo mingon kay iglesia ni Kristo. Gari kas katedral Ginoong Kristo. Now gari ta ni Jesus ningon siya, mobalik ako sa dili madugay nga magdaganti aron ihatag sa tasagtag sa sumala siyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang uwahi, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang akong buti pasabot nga sa amo mang abot ka sa bang lugar Ate Pres, sa among lugar Ate Pres usahay ang side sa babae may matuman. Oh, napito inana. Na inana, uy. Side sa babae bitaw. Babae may matuman. Kini kay lalis. Dipindi tingali po nes kisa isog. Oo, kini kay lalis. Gasto ang sa lalaki. Ang matuman ang sa babae. Kini kay lalis relihiyon na usahay nga ang babae may mutuman nga usay mo nang bana mukuyog sa relihiyon sa babae. Oo. Naapoy usahay nga ang babae may mukuyog sa relihiyon sa lalaki. Now, nagtukma man naghisgot man relihiyon sa amo dili ko musultikin sa naay namin nyo dito ang laki Katoliko, ang babae ang babae Katoliko, ang lalaki Protestante. Karon pagkasal nila, ang babae nakakuyog dito sa laki at sa relihiyon sa Protestante. Pero sa diyang nanganak sila lan, ang bata gibunyagan sa Katoliko. Di ba? Kanang imagine kung sa asang grasya sa Ginoo ni Padong. Gikasal ang babae Katoliko, ang laki Protestante. Ang babae na kuyog dito Protestante dito ang kasal. Sa diyang nanganak sila, ang bata gibunyagan sa Katoliko. Sa resepsyon, sobra 40 katao ang nangaon.
Pila ka adlaw, naibawaan nga, katong nag-cater, puro COVID-19 positive. Ha? Ha? Karon na nila bagulan? Karong Karong tuig ka? Oh, dili ko masulti tinsa ha. Dito niya, karon, pagkaman. Paminaw ha, kung asa grasya sa Okay, Ginoo. okay, sa sabi. Ang laki, partisante, ang babae katoliko. Pagka minyo, ang babae may nadas reliyon sa Lagi niya, laki. katunay Pagkabunyag, gibunyagas katoliko. Nga, protestante man sila gikasal. Catering ang resepsyon. Pila ka adlaw, naibawan, katong nag-cater, Puro sa mga katong COVID. mismo, positive sa COVID. Unya. Entonces, giswab silang tanan basta katong apuhan sa bata, gitkanas bata, kaya dito man asang gracias Ginoo, negative silang tanan. Unya, katong Gano? positive man ka aga. Ang katong nag-cater. Ang kay-cater nag-positive. nag-cater, hasta katong usa ka empleyado sa catering. Pero sila katong Ang nagdas pagkaon, Pag swab test, negative sila tanan. pag swab test, negative silang tanan. Ang punto is, gikasal sa protestante, gibunyagas katoliko, di patibabaw dyan ang gracias Ginoo, negative silang tanan. Gawas ato kag-iya sa catering, nga naayo po dayon. Di ba na yung Ginoo na? Naag yung Ginoo. Di na lang ito magiging sa religion, Religion. kasanahan nila ang Ginoo. Naagi Ginoo, dili Balik ta diri sa kaslunon, sabot-sabutan yun nila at Pres, kung asa ang kasal. Ana. Katungingon, Ay, dili, kadua ulang kasal. pero, Kasal diri sa kuan. Toliko. Iglesia o kasal sa pero Toliko. sakto, di mo isa, Ay, alam mo, atong huli-hul kay murag lisod-lisod to. Bugala ba nang... asa man luwaga? Bugala ba? Pero sakto ko ito sa Jita di Pres sila, ngari lang una sa civil rights. Luis ang una. Wapay, mayor una. Kasal ninyo. Ano lang ha, sabot-sabuti lang ninyo, kaya ang kasal ra ba, ang kami nyo ono ba, pero sa katigwangan pa, dili parang kanon nga iluwa kay init. Now, dyan. Dilis ko parang ginamos, uli. Pero lain matungaw ko, ganyan pa sila. Nga naman. Paghikap na ko, init-init. Ay? Hindi mo na ko, Kasi kang paso, no? Salamat na po na natita naman, no? Good